The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 4:20-23, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your sight. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their whole body. Watch over your heart with all diligence, for from it flow the springs of life. Psalm 119, verse 11, Thy word I have treasured in my heart, that I may not sin against thee. Psalm 119, 105, Thy word is a lamp to my feet and a light to my path. John 14:23, If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our abode with him. John 14:14, the Lord Jesus Christ said, If you ask anything in my name, I will do it. John 5:24, the Lord Jesus Christ said, He that hears my word and believes on him that sent me has everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death to life. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw sa mas nandan gikinahanglan ng atong paghimo og pagsuta, pagsusi, tanaw ko na pa ba kitay mga sala nga nasa atong kalag kay kini nga mga sala nga atong nabuhat. Kung dili nato isugid kini, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, ikinahanglan nimo paggamit sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31, walay laing manuluwas, si Ginoong Hesukristo lamang. Acts 4:12, nagkanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, magampo ta sa hilom. Magampo ta, balaan na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa higayon nga kami magapadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat nining grasya nga among gipahimuslan samtang aniya pa kami nining ikaduhang bahin sa imong plano. Salamat o Dios nining among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ning atong ministry
o kaninyo usab nga mga higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag lang kamo, giagda nga kamo maminaw sa maayong balita sa kaluwasan aron sa ingon niya na mapupo nimo ang unod gyud bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Unsaon nato pagkaluwas, unsaon nato pagkailangit, og kini subay lamang sa plano sa Dios, dili plano sa tao. Og alang kaninyo mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, gi dapit kamo sa padayon gid sa atong spiritual momentum. So dinhi atong ipadayon ang atong paghisgot bahin sa atong uluhan nga giduputan the protocol plan of God. Ug kagahapon ato kinigisugdan dili kay sa miaging adlaw. So nagapadayon kita ni inis pag hisgot nga ato namang gihisgutan kagahapon nga we are here right now in this borrowed country, the United States, and we have said already that this country undoubtedly is the greatest country in the world. Ug kini na ang atong geographical will alang sa atong plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. So gibutang taniya dinhi for a purpose, right? Ug mao na nga as we keep on going on in our spiritual life, nanginahanglan kita og gitawag nato absolutes, anchors sa atong tagsa-tagsa kakalag, mga butang dili na gyud mausab sa atong kinabuhi. So mao tong ako kang pangutana, is there anything that never ever changes? Absolutely. Mao ko ditubag atong gisgutan ang nag-una gyud niini butang dili na mausab ang kinaiya sa Dios. Kay matud pa niya sa iyang pulong, I the Lord do not change. Malakay 3:6. So dili mausab, dili na kanang mukunhod o kanang masubraan, dili. Hingpit na gyud nga ang kinaiya sa Dios hingpit og dili na mausab. There is that immutability of God. And we said that it is an island of stability. So, kini ang pagka-tinuod ni ini nga nagagarantiya. No matter what happens, kanato ni ining tuiga o sa umabot nga mga tuig, ang grasya sa Dios available gyud kanunay to provide for our needs. So, ako kang gingnan nga ang dili na mausab nga gugma sa Dios is always available even during the worst changes in history. Na nagani mga huhungihong na dunay gubat nga may tabo, gubat sa kalibutan, o kini gipahiluna na ni sa Dios. And everything is controlled by the Lord Jesus Christ because He's the one controlling history. So, tuman ilang yun katong pulong sa Dios diya sa Jeremias 31:3 nga nagkanayon, I have loved you with an everlasting love. So mao kana ang una nga dili na gyud mo usab. Ikaduha mo katong pulong sa Dios, dili ug dili na gayud mo usab. The grass withereth and the flowers fadeth, but the word of our God shall stand forever. Isaiah 40:8. Kaya tumanggiyon kanimo nga ang pulong sa Dios nga naa diha sa Biblia nga atong textbook. Ang textbook nga atong gigamit karon, ang Biblia, is timeless, enduring, and eternal.
o kini nagkahulugan nga ang mga doktrina, mga pagtulunan, mga kanang pagpanton kanato, mga pag-usab kanato sa atong mga batasan o mga pagtudlo o sa mga saad sa Dios nga gikinahanglan gyud nato sa atong kinabuhi to live this year and the years to come. O kining maong mga doktrina, mga corrections, instructions, mga saad sa Dios are available as an island of stability. Muto akong giingon kanimo. So, mao ni nga ang pulong sa Dios dili na gayod mausab. Og ikatulo adto ta mo padayon dinhi man ta mohunong, God's purpose for our lives will never ever change. Kasabot ka? Sabtagi na. Ang tuyo sa Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi dili na mausab. Bitaw sa Salmo 33 versikulo 11. Nagkanayon kini sa English. His plans endure forever. His purposes last eternally. So ang Diyos na sayod, nakita matao in the previous century. Naibawa na sa Diyos. God exactly knows sa mga sirkumstansya o mga kausaban that will take place sa atong pagkinabuhi. Nasairan sa tanan. Nasairan. Ang tanan, nasairan ang tanan sa Diyos. Exactly. He knows. And God designed a purpose. Midisinyo siya o tuyo sa atong tag sa kinabuhi before we were born. Just imagine. Nga siya sangkap o mga magtutudlo. Mga espirituanong gasa, passion, mga abilities, personality, experiences, mga logistics nga gikinahanglan nato aron kita makatuman niining maong tuyo sa Dios. Excuse me. This will be an island of stability at all times for every believer. Pangutana. Can we miss God's purpose for our lives? Tubag? Absolutely. Yes, we can miss. Unsao man? How can we miss it? Tubag? We can miss it by unbelief. Way pagtuo. Way pagsalig. Ang atong way pagpanumbaling. Ang atong way pagtuman o tuman sa mando sa Dios. Our disobedience. Ang atong pagsupa kaniya. Ang atong pagkatapulan. Ang atong pagkamapahitason. Kining mga butang nga mo'y makapasipiat nato nining tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. And that is the great tragedy sa kadaghanan bagang duot sa mga katawhan dinhi sa Amerika. Yan and billions around the world sa tibuok kalibutan. Binilyon. Now, so, ang pangutana na pod, isunod na ko pangutana, can we get back on track after making bad decisions and wasting years of our life? Absolutely. And that is the greatest challenge sa atong ministry. Na kana sa Isaías 1:18, Jeremias 15:19, Roma 8:28. Now, apan ang labing sinugdanan gyud nga butang nga kinahanglan every believer should always be aware of ug andam sa paggamit toward unbelievers mao kining doktrina sa kaluwasan.
So kini, in fact, this is the main thrust sa atong ministry. Una sa tanan, ulagwaya ang cross. Try to imagine the cross nga nagarepresentar sa point of salvation. Okay? Ang mga ang kaluwasan dito sa daang pakigsaan pinagi sa pagtuo kang Kristo. Gihapon. You see? Ug sila nagalantaw kanang they look forward to the cross. Pinagi sa pagtuo. Ingon manusab karong panahon na. We look back to the cross. Also by faith. Pinagi sa pagtuo. Now, ang kaluwasan God always has been, always will be, and always is pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salvation always has been and always will be through faith in Christ. Kung sa magisulti sa Juan 3:36, He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Now, ang diferensya lang tali sa kanang kaluwasan sa daang pagsaan o dinhi sa bag-ong pagsaan is where the individual lives historically with regard to the cross. Now, apart from that, why diferensya? Now, there is only one Savior. Because there is only one Savior, then there is only one way of salvation. Usara kapaagi ang kaluwasan. Ug mao nga usara gyud ang manluluwas. Ang sa magisulti gid sa Kristo diha sa Juan 14:6 nga sige nato kutlo. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ug way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra gyud. Acts 4:12 unsa gisulti, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Di ba klaro og tataw kayo ka na? Busa, like I just said, sanglit, there is only one Savior, there is only one way of salvation. O kanang bugtong paagi sa kalawasan, mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Therefore, people were saved in the Old Testament exactly the same way they were saved in the New Testament. By believing, pagtuo lamang sa nahuman, efficacious work ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Di man katong eternal life nga atong gihulagway. Kay diri gud sa butang na to ay ihulagway lang diha sa imong huna-huna nga ang cross diha diri sa wang dapit ang cross. Unya atong butangan kining badlis padong sa taas kining badlisa sud nining lingin, okay, atong himuag lingin. Ang badlis mo kabot og lingin, kining lingin nagarepresentar sa imong pagkayusa kang Kristo. Union with Christ. Okay? So mo kanay eternal life relationship. Eternal family relationship with God. Kadtong ibabaw nga lingin. Okay? Di na matangtang. Mao bitaw na nga covered kini. Nalangkob kini sa doktrina sa dayon na nga kinabuhi. O dayon na nga pagkasiguro, eternal security. Union with Christ. Di na matangtang, ha?
Okay. Ay naghisgot og mga sala ug unsa pa diha kay di na matangtang sa bisag unsa. Unsa gisulti sa Dios iya ginantumanon. Okay? Now, okay, moadto ta sa ubos nga lingin. Ang ubos nga lingin nagarepresentar ka na sa swords lingin ang imong unsa pagkigambitay, fellowship with God. Nga kining okay, mo concentrate una kita sa union with Christ. Kay mao kana ang eternal family relationship with God. Prinsipyo. Once a member of the family of God, always a member of the family of God. Sabtagi na. Pangutana. Giyon sa mga ito pagsud sa atong kanang pamilya, igon nga mga tao. How do we enter into a human family? Di ba ang tubag pinagis pagkahimugso? By birth. Now, unsa man pud nato pagsud ngadto sa espirituhanon Dios nun nga panimalay. How? How do we enter into a spiritual divine family? Also by birth. Pinagi sa paghimugso gyapon, pagkatao. Kaya binimo, it is every single believer's responsibility sa pagsaksi alang kang Ginoong Kristo. Ang magtutuo, makasaksi siya bahi ni Kristo either sa iyang kinabuhi or pinagi sa iyang baba. He can witness for Christ either through his lips or through his life. Now, sa diha nga ingon nga magtutuo, sa diha nga ikaw mo saksi alang kang Kristo, hinumdumi gyud kanunay. Make the issue out of the issue and make the issue clear and get accurate doctrine. Accurate. Tinuod, matuod, tulid nga doktrina. Now, as a matter of fact, ang matang magtutuo, misyonero ra ba? Every believer is a missionary. Ang matang magtutuo, ana ay espirituhanong ministry. Every believer. Ang matang magtutuo, sama ni siya og salesman for Christ. Tigbaligya, magbabaligya ba salesman for Christ nga nagadala og hingpit nga produkto nga mao mensahe sa kaluwasan. Nga ngano mang hingpit man, why is it perfect? Because it bears an eternal warranty. Kung nahibaw ka bagunsa, kining maong produkto nga iyang gidala, which has an eternal warranty, libre. Why bayad? Ngano mga may bayad? Tungod kay dihanay may bayad diini sa hingpit. Someone has already paid it up for you. So all one has to do, mao lamang ang pagdawat niini pinagis pagtuo. Kasabot ka? Kaya pinimo, kung bahin na ka spiritual ng kamatayon, spiritual death, ang Diyos nun nga solusyon niini is only by faith in Christ alone. Now, gani imong idugang niya na sa pagtuo, anything added to faith, tawhanon na ng solusyon. Di na Diyos nun. O ang kaluwasan is not yours. Do you know why? Ibaw ka pag ano? Tungod kay ang pagtuo, dugangan nimo og tawhanong mga binuhatan, inbalido. It is invalid. The only valid faith is faith without works. Sabtag na. Now, you can have tons of religion without 1 ounce of salvation. If we could earn our salvation, na walang tamang kinahanglan si Ginoong Kristong mamatay pa aros paghatag niya na. Kaya ang kaluwasan, gasa,
nga dawatunon, dili ni kanang kabutonon. It's not a goal to be achieved. It's a gift to be received. Now tayo nagsulti nga no one is so good that he can save himself. Just as no one is so bad that God cannot save him. Nakasabot ka ba ito? So, ang pagtuo dugangan og lordship salvation, ang pagtuo dugangan og commitment, panaad ug unsa pa. Ang pagtuo dugangan og bisag unsa negates salvation. Wa kay kalwasan niya na. Timan ni gitong Episo 2, 8. We are saved by grace through faith, not of works, lest anyone should boast. So, patuuhi lang si Ginoong Jesucristo kung ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, at the moment of salvation, ang Diyos takes over and provides the believer. Ibaw kang pila ka mga butang ihatag sa Diyos kanimo. Katluag siyam plus 1. Kaya kining 1, the feeling of the Spirit, which is spirituality. Okay, paminaw, ang tao, God, aduna siya igingon tao, breaking point sa iyang kinabuhi. Yes. Man has his own breaking point in life. And all people are going to check out. Gikan ni kalibutan na in due time. Numdum ka, ang timing sa Diyos, unsa? Hingpit. It is perfect. So, tahura ang kabubutos tao, whether he accepts or rejects salvation. Kay iyan ang kapilian. That's his option. But he is answerable, accountable, and responsible for every decision he makes. Ayaw ginakalimti. Busa ayaw suway. Ayaw suway pagpugos o pagdumala sa iyang free will kay dili ka makahimo na. You cannot do it. Now, if you do, you're just wasting your time. The function of human volition, timan nina, ang lihok sa tawhanong kabubuton, gidisinyo na sa Diyos. This divine design is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits. So, ang pagsalikway kang Kristo ingon nga Diyos ug manluluwas, usa kini ka maladjustment ngadto sa hustisya sa Dios. Kay noon ka sa tulo ka adjustments nga that man has to make with God. Satjog, ratjog, ug matjog. Naunsa man ni mga jog-jog dinhi? Well, of course, the abbreviation lang ni nato sa satjog, salvation adjustment to the justice of God. Mao na nga satjog. Sunod, matjog. Unsa man ning matjog? Ratjog. Ang ratjog is rebound adjustment to the justice of God. Ug ang matjog, maturity adjustment to the justice of God. Now, di man itong napulo ka mga kondisyones o mga panginahanglan, bahig, kalwasan. Ang naguna gyud ini ang imong panag-iya o kinabuhi. Possession of human life. Naman sa Genesis 1:26-27. Ikaduha, ang espirituhanong kamatayon sa tanang katawhan. Entire race. Roma 5:12. Ikatulo, ang imong pagkalinggat nga naay Dios, imong pagkahibaw, God consciousness, Romans 1:18-20, Psalm 19:1-6. O na ikatulo. Ikaupat, universal grace. Grasya
ang tanan ra gyud. Roma 1:18-20. Ikalima, positive volition towards God consciousness. Yung positibong kabuton ngadto sa pagkasayod nga naay Dios. John 7:17, Jeremiah 29:13. Ikaunom, provision of salvation. Pinagi sa nahuman nga buhat ni Jesucristo sa kaluwasan dito sa cross. Finished work of the Lord Jesus Christ. Romans 1:18, 2 Corinthians 5:14, Hebrews 2:9, 2 Peter 2:1. Now, kining 2 Corinthians 5:14, si Ginoong Jesucristo namatay alang sa tanan. Ang Hebrewanon 2:9, si Ginoong Jesucristo miantos, miagi o kamatayon nga espiritual. You see? O ang 2 Peter 2:1, people deny, dili mo dawat sa pagkalabawng makagahom sa Dios who brought them. People deny the sovereign Lord who brought them. Mo kanay kaunom. Ikapito, ang imong kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Knowledge of the gospel. Romans 10:14, 2 Corinthians 4:3 and 4, 2 Corinthians 5:14-21. Ikawalo, common grace. Okay? John 16:8-11. Now, dunay unom ka mga matang sa sala, batok sa Espiritu Santo. 6 sins against the Holy Spirit. 4 committed by believers. Upat niya na. O 2 committed by unbelievers. Now, kining committed by unbelievers, number 1, blasphemy of the Holy Spirit, pagpasipala sa Espiritu Santo. O gayong kaduha, resisting the Holy Spirit. Pagpakigsuki, di kay suki, pagpakigsuki, pagsalikway sa Espiritu Santo. 2 Tesalonica 2:10. Ikaw, siyam, positive volition towards the gospel. Positibong kaumuton ngadto sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 2:38, Matthew 9:9-13. O ang ikanapulo, the 10th, pagtuo kang Kristo. Acts 20:21. Galatians 3:26, Acts 16:31. Now, get this. Diya sa 2 Pedro 3:9, ang pulong sa Dios, tataw tinaw kayong pagpahayag nga nagkanayon. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Na, pagkatataw kayo niya na. Dilibot ang Diyos nga naay malaglag. Kundi libot siya nga ang tanan unta maghinulsol, meaning maluwas, mahilangit. Na pagyod dihas 1 Timoteo 2:4, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Now, bahin sa doktrina sa ignota, ato na lang ning ingnong pagkairihis, heathenism. Ang number 1 nga itong isgutan, ang kinaiya sa Diyos. Siya makiangayon. He is fair, perfectly fair. Imposible alang sa Diyos sa pagkadili makiangayon. He cannot violate the design of His plan. He cannot violate the nature. Ang iyang pagkamatarong sa iyang kinaiya. The integrity of His character. Ang ikadua, ang way limiti nga pagtubos. Unlimited redemption.
ang kaluwasan gisangkap sa Dios alang sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Roma 5:6-8, 1 Timoteo 2:6, Hebreano 2:9. Ang ikatulo, ang gipadayag nga kabubuton sa Dios. Unsa may gisulti sa Juan 6:40, that everyone which seeth the Son and believeth on him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Diyaw sa 1 Timoteo 2:4, 2 Pedro 3:9. Now, ubang mga bersikulo din nga nagbalik-balik. Of course, they are supporting this point of doctrine. Ikaupat, ang geographical location. Okay? God will provide gospel information. Siya gyud ang musangkap. John 7:17, Jeremiah 29:13. So, ato lang ni gihubad kini mga heathens, mga irihes. Heathens are heathens. Not because they don't know God exists, but because they are fully cognizant of the existence of God. Nasayod gyud na sila. Hingpit gyud ang pagkasayod. Romans 1:18-20, Psalm 19:1-4. Now, ato ni ipadayon ugma. Daghan patag paga tukion ug pagahisgutan bahin ining kaluwasan nga samtang kita nagatutok ni ining protokol nga plano sa Dios. Magampo ta. Higala kung ugalig mamatay ka karon, naibaw ka ba nga may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan? Naibaw ka ba? Now, ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon, nga imo ka nang may bawan. So, gipangutan na ta ka, tungod kay kining maong pangutana, mao nilabing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So, pangutan-on ta kanini, luwas ka ba? Di question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o usa ka talahoron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Na ang Biblia nagsulti sa ingon ini kinahanglang maluwas kita. Higala kung buot kang maluwas, unas tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Diha usab sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan na ingon, wa gayoy tao nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat og mayo. Wala bisan usa. So higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo o gani namatay siya alang kanimo. Kini siya mao si Ginoong Jesucristo, kinsa namatay didto sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kadimo kay gayunan nga ikaw may langit. Ang tugon sa Dios sa iyang pulong diyan sa mga buhat 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Sabta higala ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. Wa ka na mausab ug dili na gyud mausab. Unsay mugna sa Dios, hingpit ka na og di na mausab. Now, duha ra imong kapilian, higala, mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas
aron ikaw maluwas, o musalikway ka ba kaniya nga manluwas, o ikaw mahinukman. So, sabta, ang gisultis pulong sa Dios diya sa Juan 3:18, ang dili mutuo mahinukman ang daan, tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion kus pagpahinumdom kanimo. Higala, tumuo ka kang Ginoo Jesucristo, ug ikaw maluwas. Magampo ta, bala na mo nga Dios, salamat sa imong grasya nga imong gitunol kanamo nga mawang higayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa pagkatinaw, pagkaklaro sa imong mga pulong. Hinaot nga kadtong nagadungog niini makaamgo o makahimo sila sa positibong kabubuton sa pagdawat niini imong kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma dinhi saron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.